Ako si Helen. Ginaingon, gibuhat ko ang tanan aron ikaw akong maangkon. Apan idlas ang panahon, mao nga nakahukom ko nga dili ko na lang ikaw gukdon. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di nako mahimong mahikalimtan. Tinuod ka, Day Vicky? Nisanong si John D sa imong pag-imbitar niya sa umaabot nimong birthday? Ay, ula giday. Gipugos ko gyud siya kay mao may imong gusto. Salamat, Ipay taon. ka kang naa siya. Thank you kaayo ha. Ah, ug day ni higayon na, maangkon ko na gid siya, day. Mapugos na gid siya sa pagpakasal nako. Day, uy. Ay na lang gud nang ipamugos imong kaugalingon nga niya gud. Kung ka siya gusto nimo. Pangita na lag laing laki, uy, nga mo imong patsansingan. No, si John D man gid ang akong gusto, bi. Ganahan man ko niya. Pastilan gyud nimo len, uy. Ay. Kay unsa may hunahuna nimo ha? Inig-abot sa akong adlong natawhan. Unsa man gyud imo ang plano ha? Day Helen? Ay, pastilan nimo yan, Soy. Mao gyud na eh, nakalipay nimo. Kay mo adto ko ron sa nag-birthday sa imuhang naibgan nga lalaki, si Johnny. Si John D, manggoy. Oh, Johnny din ha? Oh. Yes, Yads. Tungod kay ibog gid kay ko niya. Ug mo'y akong plano ron nga hubgon siya. Aron kun mahubog na, hagdon ko dayon siya nga kami ang magkuyog pamauli. Unya, dad-on nako siya sa usa namo ka bahay paabangan nga bakante. Unya, sa maong bahay, dad-on nako siya no. Oh, Oh. siguro na gyud nga may mahitabo na mo, diba? Yads, okay pa ka na imong uto? Time pa, unsay buot may pasabot nga nabuang nako, Ay, ha? dili man maayo yung buhaton taon. Babae kang buhat niya, ikaw may mahimo, ana. Sumaglaki ra ba ng buhaton taon, oy? Yads, basta mahigugma gani ang tao, buhaton gyud niya ang tanan aron maangko niya ni. Ug mao ni karon, Yads, buhaton gyud nako ang tanan para maangko nako si John D. Oo, Yads. Tanawa, Bex. Bex. Oh, sila ron duha silin sila misay. Kung nag-inom silang duha. Ay, naibaw na ko sa buhaton niya, uy. Hubgo niya si Jandy. Unya, pasakyon niya siyang auto. Ug unya, dadon niya sa dapit nga siya rin mahibaw kun asa. Tagi di mo bikiyo ka, oy. Naman. Chula tabi. Uy, bayot ka Bayot kaluod ni mo yan, bitaw, uy. Bayot bitaw, pero papa man ko nimo. No, so, Ah, uy, buhato niya. Ha? Iyan konsultihan na yung mga plano day. Ug kun may mahitabo na kuno nila, adi na makabalibad diyan di nga magpakasal sila. Ay, katako ba yung kauwawan ini iyang buhaton, uy. Ako bayot no, sa akong bahin. Di ko makahimo, ano, uy. Nga ako'y mangitag paagi aron mahilaptan kong laki. Ay, lablab lagi kuno taon kay siya de Vicky. Oy, mo nang buhaton taon niya. Bayot-bayot tanawa. Iyan na sa gitagayan si Jandy. Wala. Mahubog man ginantawa na ba? Ay, tunaya pa tungayan unsa na day? Ah, gipatuyangan. Uy, Patuyangan, nakakalito oy. ko ikay nahubog. Gipatuyangan lang gid niya inom day oh. Saon pa man taon niya. Tuhoy pa ka taong bunal ni Jandy anak mahubog na na. Ako day bisag di ko mahubog tuhoy day. Ha, bayot. Ah, papa lagi ko nimo. Bayot. Igo na lang mo duko, wa na gyud na. Ay. Hoy. Kaya ka? Ah, bog na kayo dahil ay. Ah, Kun maon. Sige, tanaw eh. Aga akong taka dyan, di. Ipasakay ta ka sa akong auto. Ihatod ta ka sa inyo. Let's go. Ah, niya, ah, motorsiklo, ah, may bili na din sa inyo, Vicky. Bili lang sana din Ah, eh. ilang Vicky, mabili na diri. Okay ra, di ka makahimo sa pag-drive sa imong motor kay hubog ka. Ah, si, eh, bog na. Eh. Gidali na. Ah, gina, lipon mo nang nabali ang kalibutan eh. Yato sa amo ah. Hubog Lagi. na. Eh, okay. Ug may mahitabo gid ron natong duha, Chandi. Ug mapugos ka na gid unya sa pagpakasal nako. May babata dahil. Doon na lang ta. Nakakontak na ko og tao nga mao niya imong agak ni Chandi. Basta kasabay nga among atuan. Di ka gid unya makabalibad sa pagpakasal nako kung may mahitabo na unya natong duha, Chandi. Dong, Chandi. Dong. No, eh, huwag sa mo mata. Nakatugid siya tungod sa kahubog. Unsa kay buhaton ko ini sa? Husto, husto. Hubuan ko siya sa tanan niyang sapot. Ug human ko siya huboi, ako na sad ang maghubo. Ug mag-selfie ming duha. Ug mo'y ipakita ko niya ang picture. Ug ingnon nako siya nga iya kong gipahibuslan. Hubuan ko na siya. Oh, ang iyang karsonis. Oh, nana. Oh, wow. Oh, ay, nag-brief na lang. Karon, hubuan ko ang iyang brief. Hala ka. Ang iya ni Tikuko. Sukad, karon pa ko kakita sa personal og kuan sa laki. Kaluyat. Suluban ako siyang balik sa iyang brief. Uy, aapi ini. Kanong ako siya ni siyang gihubog og maayo eh. Ha, uy, ayo ni pagkatrabaho ah, way lami. Nagpakaungaw ka man lang in town, oy Helen. Nakahimo ka ana nga to sa usa ka lalaki? Nagmahay na ko sa akong gibuhat, ma. Ug ning pag-uhay na. Taga ni Chanti, uy. Iya naman sa akong gilikayan. Ay, Helen. Bisan may nahitabo pa ninyo, kundi siya mo pakasal nimo, wa gyapon kay mahimo. Tungod kay wa siya gusto nimong bayhana ka bisag gamay. O lagi, ma. O lagi. Sugton ko na lang to sa Arman, ma, uy. Klaro man to nga nakagusto na O ako. kana, sige, sugta to. Kay siya may tinuod nga nahigugma nimo. Oh, sana. Sana. Ha? Kana. Araw man di ay na. Mas mayo pa og si Arman ang sugton mo. Kay klaro pa kay imong kaugmaon. Basta kay gibuhat ako ang tanan bayot. Pero pa siya gusto na ako. Nakita mi ganina sa simbahan, nilihay. So, ano pasabot nga wa gyud siya gusto nimo? Bahala siya, uy. Nya karong gabi eh, si Arman, mamisita na ako. Sugton ko na lang siya. Magminyo na lang ko. O kana, mo ni gusto day. Tan-aw ko ang Arman day. Di ko ka mahay. Kay, Si mo ba na? Sus. Bagal kay tubangan day. Klaro kay dako. Gitanaw sa gini mo bayot, no? Oh, hinanaw ko ko. Salamat kayo, Helen. Kay imo kong sugutay. Kaya tungod kay ikaw ang matuod nga nagmahal ug nahigugma nako. O dili sa ko gusto og dugay na relasyon. Karon nga gisugutan na ka, babay dayon ha, aron pakasal ta sa labing madali. Uday, uday, Helen. Pamayan ta ka. Magpakasal ta sa labing dali, day. Ako na gini. Pakasal ta gyud ka. Virgin ka na kayo. Virgin pa kayo ni. Salamat. Salamat. Salamat ha. Huwag na ni mo tukyan og laing laki na. Ay, gusto na ako nga. Ang mapakasal ako ang maka-virgin na. Salamat ha. Salamat. Nagihilak sa iyong dila, Arman. Di naman. Tuwas ka lang, Bian. Oh. Hindi na kong kanto sa ini day. Ako buong ka rin ako na yung Ako na ka. Patuski ko na lang imo. Dako og taas pagyoy. Ali day, ali day. Kaya ako na ni itaon. Ah? Ako ni ikuan ba itaon niya ikuan. Kaya ako may mutaon. Ay, ikaw ba? Oh, sige, dali klaro, ako na. Arman, no? Excited na kayo ko na. Nakanta. Kini, Hinaya kay sakit ah. itaon na din. Ano? Oh, sakit. Sakit na labi. Arman, Arman, gusto na. Oh, magkasakit. Agay! Ah. Nakuha gyud ni Arman atong higayon ang akong kaputli sa unang gabi sa among kasal. Ug wa ko magmahay nga siyang akong nabana kay buutan o gimahal gyud ko niya pag-ayo. Wa gyud ko magmahay bisan gamay.